matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Lunes, Pizza 21 ni buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 8 anyos nga bata nalumos samtang naligo sa dagat kagapong adlaw. 709 ka personnel, 59 ka vehicle o water assets gideploy aron pagbantay sa mga kalihukan sa adlaw sa pagkabanaw kagahapon. Unang babae nga nahimong spokesperson gitudlo sa Philippine Coast Guard. 15 patay sa pagkalumos sa Semana Santa. Philippine Coast Guard padayon ang search and rescue operation sa mga nawalang tripulante sa nalunod nga MV Honghai 16. Balita sa gawa sa nasod, South Korea magpahigayon og eleksyon sa umabot nga bulan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, lalaki sa Amerika gihukmang guilty sa pagpanghulga sa mga kasimbahanan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, usa ka insidente sa pagkalumos ang nahitabo kagahapon adlaw Abril 20 sa Purok Tobe, Barangay Santiago ni Dakbayan Siligan. Sa report nga nadawat gikan sa Scarlet Base alas 8:18 sa buntag, nasayran nga ang biktima usa ka 8 ka tuig ang panuigon nga batang lalaki nga aksidenteng nalumos samtang naligo uban sa iyang inahan pasado alas 7:30 sa buntag kagahapon. Human sa maong insidente, girespondihan gilayon kini sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office gamit ang ilahang ambulansya o gidala sa Adventist Medical Center Hospital. Gipadala usab dayon sa lugar ang duty investigator sakay sa Trooper Mobile Patrol aron sa pagsusi sa mga panghitabo. Sa inisyal nga investigasyon, nakumpirmar nga ang medical personnel sa nasong Tambalanan ang naningkamot pa sa pag-revive sa biktima apan nakabsan gyapon kini sa iyang kinabuhi. Gideploy kagahapong adlaw ang 709 ka personnel nga gilangkoban sa Incident Management Team, Police, Emergency Response Teams, Communications ug Research, Rescue and Retrieval, samtang 59 usab ka mga emergency response vehicles, Philippine National Police Patrol Vehicles o motorcycles, Search and Rescue Vehicles o water assets ang garonda sa mga importanteng lugar sa Iligan. Pipila usab nga na-deploy aron na pagbantay sa mga kalihukan sa mga kabaybayunan. Sumala pa ni Armin Aluro, ang Incident Commander o Head sa Iligan City Disaster Reduction and Management Office. Tinguha nila nga zero casualty hangtod sa pagkatapos sa pag-obserbar sa Semana Santa alayon sa direktiba ni Mayor Frederick Siao. Giklaro sa IMT nga dako gihapon ang papel sa publiko aron walay madisgrasya. Kinahanglan ang pag-amping o mamahimong responsable sa kaugalingon o mga kauban. Kaabag sa ICDRRMO ang Iligan City Police Office, Philippine Coast Guard, Philippine
Philippine National Police Maritime, Barangay Disaster Risk Reduction and Management o Philippine Red Cross. O karon sa balita sa kauluhan, gitudlo sa Philippine Coast Guard isip pinakaunang babaeng tigpamaba sa ilang buhatan nga mao si Captain Noemi Girao Kayabyab niadtong Domingo kon kaghapon adlaw Abril 20. Sumala pa sa Philippine Coast Guard panguluhan ni Kayabyab ang mga lead communications sa mga inisyatibo sa Philippine Coast Guard ug bisan ang pagkahimong representante sa nasoy nga organisasyon sa mga lokal ug internasyonal nga isgutanan. Dugang pa sa Philippine Coast Guard nga pagpakita ni Kayabyab sa dedikasyon ug profesionalismo sa trabaho ang nahimong dalan kon nganong siya ang nahaom alang sa nasoy katungdanan. Samtang ang pagkatudlo usab kang Kayabyab isip bagong spokesperson sa Philippine Coast Guard ang dili lamang nagpakita sa gender equality apan usa-usab kasanglitanan sa pagpakusog sa women empowerment sa mga kababaihan sa organisasyon. Naka-record ang Philippine National Police og 30 ka mga insidente sa pagkalumos, banggaan sa mga sakyanan ug uban pang katalagman loyo sa pag-obserbar sa Semana Santa sa nasod. Sumala pa sa Philippine National Police hangtod niadtong Sabado, Abril 19, 18 ka mga kaso sa pagkalumos ang natala, 15 ang namatay, 2 ang nasamdan ug usa ang gikataho nga nagkaeskapo gikan sa piho nga kamatayon. Gilangkuban kini sa mga biktima mao ang siyam ka mga tigulang o siyam ka mga minor de edad. 2 ang nabanggaan usab sa mga sakyanan ang na-report sa Metro Manila ug Cagayan Valley. 3 sa nasunog usab sa Metro Manila, Eastern Visayas ug Zamboanga Peninsula ug usa ka kaso sa pagpanunog ang nataho sa Negros Island. Luyo sa nasyo mga insidente, nahimong malinawon ang kinatibuk ang pag-obserbar sa Semana Santa. Sumala pa sa Philippine National Police, subli usab nga nagpahinumdom ang PNP alang sa mga ligo sa kadagatan sa midaghang kaso sa pagkalumos karong panahon sa ting-init. Padayon sa ilang search and rescue operation ang Philippine Coast Guard sa mga kasamtangang nangawala paghihapong mga tripulante gikan sa nalunod nga MV Honghai 16 sa kadagatang sakop sa Rizal sa bahin sa Occidental Mindoro. Nauna niini nga na-recover ang usa ka patayng lawas alas 3:56 sa hapon niadtong Abril 19. Nakuha ang patayng lawas sa biktima sa accommodation area sa nalunod nga barko. Wala pa ipagawas ang lugar sa biktima hangtod nga dili pa mapahibalo ang pamilya nini sa iyang gidangatan. Samtang padayon usab ang ilaang pagpangita o pagpahigayon sa operasyon sa Philippine Coast Guard alang sa nahibilin pang upat nga nawalang individual. Bisan luyo sa mga delikadong paghapak sa dagkong balod o kalalumon sa katubigan, determinado gihapon ng Philippine Coast Guard nga tapuson ang misyon luyo sa mga hagit nini. Gisiguro usab sa pamunuan sa Philippine Coast Guard nga ipadayon ang ilaang paghimuong updates alang sa mga dugang pang mga impormasyon na mahitungod sa mga nangawala nga tripulante sa naasoing barko. O karon sa balita sa gawa sa nasod, magpahigayon og eleksyon ang nasod sa South Korea karong Hunyo 3 nga musunod sa termino ni Yoon Song-yeol ang kanhi presidente nga na-impeach human nga pakya siyang makapatuman og martial law sa nasod. Gikataho nga pagkon maaprobahan sa korte ang adlaw sa eleksyon sa Hunyo karong tuiga, posible nga ideklara ang registration sa Mayo 11 og sugdan ang official campaign period sa Mayo 12. Ang mudaog sa nga presidente sa South Korea sa umaabot nga piniliay, gilauman nga mulingkod gilayon sa katungdanan nga walay transition team. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka lalaki sa Phoenix, Arizona sa nasod sa Amerika ang gihukman o guilty sa korte tungod sa pagpanghulga o pagbabag sa mga panagtigom sa mga kasimbahanan. Sumala pa ni Attorney General Pambunde nga
magpahayag ang US Department of Justice mahitungod sa paghukom sa mga katawhan nga mubabag sa kagawasan sa pagsimba sulod sa nasod. Gikataho nga ang nasong lalaki nagbilin og bag nga adunay sulod nga fake bomb ngadto sa mga simbahan sa Arizona, California ug Colorado. Ang naasoing hoax bombs na diskubre usab sa panimalay sa naasoing lalaki human nga madiskubrihan nga aduna siya'y intensyon nga maghimo og tinuod nga bomba nga masigo sa iyang bag. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tibok nasod nga Pilipinon makaangkon og maayong dagan sa panahon apan dunay masinati gyapon nga mga pag-ulan-ulan epekto sa intertropical convergence zone nga makaapektar sa ubang bahin sa Mindanao, Sterles usab ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Davao Region, Surigao del Sur, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi ug ang ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati pagyapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa Sterles ug intertropical convergence zone. Sukod sa temperatura dinhi sa Siliga na kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:39 ug musahop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island sa atoy station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.